Hello, hello, good morning. Make a shout out to all.
Hello, hello. Good morning, good morning. Ang bilis uminit. Mega shout out. Circle is my host. Thank you so much, mga lalads. Ang akong kagabi duha nga cellphone naka-on. Paggising ko, hindi pala umaandar. Lalagpe. Tama. Circle is my host. Thank you so much. Dugang mo tulo. Alas 10 ko human. Dapat si Waray-Waray alas 6 yung nag-start. Alas 10 na, wa pa di ay siya mahuman. Agoy. Nag-out na ko kay Waray-Waray. Ako po, nag-out na ko kay Waray-Waray. Kasi alas 6 ko na. Alas 6 ako pumasok sa kanya. Karon ako nag-out. Alas 10. Kaya mag-start na ko. Wala pa. Di ay nahuman si Waray-Waray.
Dan tamsak. Ani ka na months. Under review ka na. Migan. Under review na sila. Masaya kami. Sayang yan. Nalipat ko kaya itong karili dito. Miss Nice. Oo, under Leonora. Base nakasiting na o 24 hours ang iyahang screen share. Faith and Hope Vlog. Mauba, why tag 50 sa Lilong. Faith and Hope Vlog. Giunsa nimo gihatod sa imo hadiha. Aloha na anel kadayan. Agoy relax siya na ada dool na bitaw tamsak dan. Angelica, thank you sa mga tamsak. Faith and Hope Vlog. Hi ate, mag-LS ka ngayon. Ate Telma, mag-LS ka karon. Tamsak dan, hair na po. Dong Milk TV, thank you so much.
Hello sa iisang mega shout out sa 1 billion viewers ko. Good luck!
Tritriman ko yung mangga kasi hindi naman bumunga. Babawasan ko yung mga sanga-sanga.
ang kinabuhi. Ang bango. Ang langka, namunga ng saging. Mauna na karon. Agoy, loading ba? Ang langka, namunga og saging. Hello, mega shoutout sa 5 billion viewers ko dyan. Hello, present host. Nils Live Vlog, thank you. Sa atong hindi na mamaya na yung lunch natin, alas 2. Linisan muna natin yung punuan ng ayaw lihag tuyok-tuyok, oy. Ta.
Yung sa mga kadiha, oy, makisama ka dyan. Nanginabuhi pa ta. Nagisuhulan ta. Hello, Kaloy Vlog. Kalami sa farm ni Hos. Oy, daghan o prutas. Sige manig dancing, oy. Dumalaw si Hos ni Aling Luding. Lagi. Mak. Na unta si Jamo bisita. Unig na humanta. Yung nag-grass cutter kasi dito, 3 buwan na wala. Stranded din sila. Kaya wala na nag-grass cutter sa likod. Marahaba na yung mga yung mga damo. Mataas na. Kanang na Marigoso na ay balang tulog ka klase ang saging ko diri na ako'y saba na ako'y baloy. Limpyo na iyang punuan sa pinya, limp na. Skill and Kyler Vlog. Hello, lalag. Thank you sa pagbiji-biji. Dumalaw si Hus ni Aling Luding. Asa na dapita Hus, diri ni sa Singapore. Asa na dapita Hus, diri ni sa loyo sa sa balay sa akong agalon sa Singapore. Ato na ni ilabay. Agoy. Excuse me, padaan. Oy. Asa kadapit Singapore host. Diri ko sa Clemente. Dool mo Lucky Plaza, dili. Per usa ka oras biyahe.
the gate. Yeah, just now. Just open. No, nobody there. I just Somebody in out. I just open the door. Yeah lah, I going. Because I throw away the one plastic bag. The one just open. Somebody they in. Reklamo, reklamo. Bubukas ko nga lang yung pintuan. Hello, auntie. Sinong papasok yan dyan? Kapapa, aabringan la. Si Lolo. Nakita kasi nila na dumating sila. Nakita yung gitna abre. Kabubukas ko lang yun. Dahil tinapo ko yung mga basura.
Hello, mega shout out guys. Thank you sa pabidjit. Thank you so much sa suporta nyo.
Hello guys, thank you sa 6 billion viewers ko dyan. Itatapon ko lang tong last na to na itatapon ko basura. Ginupit-gupit ko. Last na yan guys.
Nawala man gian Leonora balik na imo LS. Wala man kahos. Okay, naglabog ko og mga ano, ang akong mga inutod-utod na kahoy ako gi labay. Unsay nagawala-wala ang akong ano, nagsigig loading. Kadi
Ikot, ikot, ikot. Sige, sige la. Sige, sige la. Ikot, ikot, ikot. Sige, sige la. Agoy, agoy, agoy. Palit saging. Palit saging. Hala. Aho nagisulod kay ano na lang, lobat na, palubat na. Ako gitutok sa electric pa kay mang pasok na.
Sarap niyan, pansit bihon na may sahog na sardinas. Yummy. Yan, sarap niyan. Pansit Pinoy. Nagutom tuloy ako dyan. Sarap ng niluto mo. Pansit na may sardinas. Yan ang masarap na pansit. Pansit Pinoy. Almost. Yan, yummy, yummy.
Katatapos ko lang kumain. Pau! Tara, lakad kita. Sige na. Bye-bye, damo nga salamat. Abri na dito ha, ano, ABC?